is 100.5. 100.5. 100.5. You're in the middle of non-stop good stuff on 100.5 FM.
Higala mayong buntag diya kanimo nagapaminaw ikaw nining atong programa ang Principle for the Day. Nagsukad ako diri sa Dumaguete City ug ako si Pastor Ipafrasacar, kasamtangan pastor sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church ug sa Bay City Fellowship Baptist Church. Higala, salamat nga ikaw nagapadayon sa pagtutok nining atong programa matag adlaw. Ang atong katuyuan din higala una nga adunay evangelism nga makasugilon kita ni anang maayong balita nga giandam ni Ginoong Hesus. Ang maayong balita mao kini nga si Hesus, Dios nga nagpakatao, nagsuot siya unod og dugo aron nga siya mamahimong sample or model nato. Ikadua, aron nga mamahimo siyang sacrifice ag gigkabayaran sa atong mga paglapas o mga kasalanan. Kining atong manluluwas si Ginoong Hesus, nagbayad na sa sala sa mga makasasala. O gigala kung ikaw wala pa'y kadugtungan diya sa Diyos pinaagi sa imong paginulsol sa imong mga sala, o pagsalig diya kang Ginoong Hesus, hinaot nga buhaton na nimo kasamtangan nga doon na pa kay kahigayunan. Ang imong buhaton, mao nga mangayo kag kapasayloan sa imo mga sala diya sa Dios. Diretso gyud. Ikadua, ingnon nimo ang atong Ginoong Hesukristo nga nahibaluan na sabta na nimo ang iyang gibuhat dito sa krus. Siya namatay, gilubong o nabanhaw. Sangpiton nimo siya sa imong kinabuhi, ang bisan kinsa nga mosangpit sa ngalan sa Ginoo, siya maluwas. Walay laing ngalan gihatag ubos sa langit ngadto sa mga tao nga pinaagi nini ngalana mamaluwas kita. Kana nga ngalan ni Hesukristo. Karon ang atong ikadua katuyuan mao kini ang pagpalig-on sa mga Kristiyanon. Kung ikaw nakadawat na ni Kristo Jesus, nagkinahanglan ikaw ni anang pagkaon sa imong kinabuhi. Tingali bag-o pa ka nakadawat ni Jesus, so kinahanglan nimo ang gatas. Gatas-gatason nga mga doktrina. Ikadua, tinapay. Ikatulo, kanang karne. Medyo magahi, lawom na tingali nga mga doktrina diha sa Balahang Kasulatan. Aduna usab dugos o honey. Aron nga mapalig-on ikaw sa imong espirituhanong kinabuhi. Kanang honey, anti-allergy. Nga gi-produce sa mga bees. Now, kinahanglan kita og mga words from the scriptures nga magamit nato ingon nga anti-allergy verses or words from the Bible. And then, ikatulo, aron nga ma-exalt nato ang Ginoo. Pinaagi niini, sa diha nga kita nagmalig-on, kita maka-daig, maka-exalt diha sa Ginoo. And then, alang sa atong kaugalingon, ikaupat, maka-exalt kita. Meaning, magmalipayon kita. So, ang exaltation, atong katungdanan diha sa Ginoo. Ang exaltation, mao kining atong pagsinati, pag-eksperyensya ni anang kalipay diha sa atong pagpanginabuhi kauban sa Ginoo. So aduna tay upat ka mga katuyuan dinhi. Una, ang evangelism. Ikaduha, ang edification and encouragement. Ikatulo, mao kanang exaltation sa Dios. And then, ang ikaupat, ang exaltation diri sa atong kaugalingon. Ang prinsipyo nga akong ihatag diha kanimo karon mao kini nga dili lamang kita paminaw sa pulong sa mga magwawali, kundi ato usab nga tan-awon ang ilang mga binuhatan o obserbahan ang ilang mga gawi. So, we should not only hear the words of the preacher,
but also let us see their works. And then let us observe their walk with God. Diri sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 15, hangtod sa 20, ato mabasa kini. Si Jesus ang nagsulti niini, bahin kini sa iyang Sermon on the Mount. Pagbantay kamo sa mga mini o dili tinuod nga mga propeta. Kana nga mga tao kung tan-awon murag mga tumutuo. Apan ang tinuod, sama sila sa mabangis nga mga mananap. Versikulo 16, mailan ninyo sila pinaagi sa ilang binuhatan. Sama sa tunukon nga kahoy o sampinit, dili kini mamunga o gigera o ubas. Ang kahoy nga maayo, mamunga og maayo. Apan ang kahoy nga daot, mamunga og daot. Ang maayo nga kahoy, dili makapamunga og daot. Og ang daot nga kahoy, dili makapamunga og maayo. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayo, putlon og unya sunugon. Busa sama niini ang mga mini nga propeta. Maila usab ninyo pinaagi sa ilang mga binuhatan. Si Ginoong Hesus nagtudlo sa iyang mga tinun-an nga ang tao dili man gyud nato makita ang ilang mga kasing-kasing, ang ilang hearts, no? Ang ilang mga dalamhan. Ang ato makita ang sa gawas ra, ang ilang gawi, ang ilang pamatasan. Now the Lord Jesus Christ said, by their works, ye shall know them. Og ang works, gihulagway kana, gigamit diha sa balang kasulatan, isip bunga, fruits. So, kining fruits, sigala, mao kini ang mga binuhatan sa mga tao. Ang pangutana, unsa man di ay ang fruits nimo diha sa atubangan sa Dios o sa atubangan sa mga katawhan. Ang emphasis sa mga tao ang ilang reputation. Apan ang ginatanaw sa Ginoo mao ang karakter. Meaning ang sa sulod, ang inner man, ang Diyos nagatanaw sa kasing-kasing. Now, ang tao nga dili Diyos nun, magsigi na siya og pugong-pugong sa iyang kaugalingon nga dili mo gawas ang dautan. Kaya doon na siya'y kaulaw usab. Apan kung makita na niya, nga daghan na kaayo ang nagahimo og dautan, dili na siya maulaw. Nakahinumdum ako higala sa tapos niya ng Yolanda nga bagyo dito sa Tacloban. Doon ay mga tao nagsulod sa usa ka mall. Ang ubang mga tao nagkuha og pagkaon. Apan adunay usa ka tao nga iyang gikuha ang usa ka flat screen nga television. Nya nakita man sa video o gipakita usab diri sa television. Wow, what a shame, no? Wala ta mailhan gyud tong tawhana. Professional ba to siya? Apa nakita og diha na gyud na lama sa iyang kinabuhi hangtod sa hangtod nga siya mamatay, magpabilin kana nga lama sa iyang kinabuhi. Now dili ta makakita kung unsa siya nga matang sa tao until nga nag-abot kadtong bagyo nga Yolanda. Busa may hibaluan nimo ang tao sa panahon sa abundance o sa panahon sa poverty. Diya sa sitwasyon nato karon,
sa panahon nga dunay crisis o poverty kakabos, unsa ba ang mugawas diya sa atong kinabuhi? Dili nato matago-tago mangyod kining atong batasan mugawas gyud. Now, ang mga magwawali sa dugay nga panahon magtago-tago sila sa ilang pagkamatarong, ingon ni Ginoong Hesus, tan-awon nga murag mga tumutuo kining mga mini nga mga magwawali nga mga propita. Apan sa ulay mugawas gyud ang dautan nga batasan. So mao kanang ingon ni Ginoong Hesus nga mailan ninyo sila pinaagi sa ilang binuhatan. Sama sa tunukon nga kahoy o sampinit, dili kini mamunga og igera o ubas. Ang kahoy nga maayo mamunga og maayo. Apan ang kahoy nga daot mamunga og daot. Ang maayo nga kahoy dili makapamunga og daot. Ug ang daot nga kahoy dili makapamunga og maayo. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayo putlon unya sunugon. Busa sama niini ang mga mini nga propita. Maila usab ninyo pinaagi sa ilang mga binuhatan. Tingali aduna mga magwawali o pastor o mga preacher, mga ebangelista nga nagaduaw diya sa inyong panimalay. As far as I am concerned, dili ka lang ingon nga maminaw sa iyang gisulti. Kundili, imo usab tan-awon ang iyang mga binuhatan o ang iyang paggawi, paglakaw, kauban sa iyang pamilya, kauban sa iyang mga kaila. Let us not only listen to the words of the so-called preacher. Let us also see their works and observe their walk. Kay mao kini ang makadugang og pagtudlo sa mga tao. We teach not only by our lips, we also teach through our lives. Diyos nga balaan, tudloy kami nga kinabuhi ingon nga mga alagad nimo, mga pastor, nga sober, righteous, and godly. Kaya ang mga tao naga-observe kanamo, wala lang sila nagapaminaw sa among ginasulti o ginawali, kundi nagatanaw sa among mga kinabuhi o mga binuhatan. Naot nga, ang among kinabuhi mahimong encouraging, challenging ngadto sa mga naga-observe nini. Among ginahimo kini o Dios alang sa imong kahimayaan o katungganan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa wala kita pa magbiya nining atong programa diri sa Facebook, akong mga sinsiro nga pagpangamusta diya kang Nang Dorcas Brian sa Canada, Lofchilin Cadalio Bariti diri sa Dumaguete City, Ma'am Charlene Silva Sorinio sa Baay City, Pastor Jerry Ulan-Ulan. Pastor, maayong buntag ug sa kay Mrs. ug sa inyong duha ka mga kabataan. Sa miyembro diya sa inyong iglesia. Ma'am Fi Idkila Matula, maayong buntag. Arb Nanet, te makaintindi ka lang, Arb, sa akong ginahambal dire. Kamusta dira kay sa parents ninyo, no? Sister Vilma De Vera diya pa sa Pangasinan. Sister Sharon Guerra, praise the Lord. God bless you, Pastor. Thank you. And Dine Kapagi diya sa Semirara. Matod pa niya, good morning. Good morning man dira sa inyo sa kay Pastor. Higala, usbon ako si Pastor Ipaprasakar, ang kasamtangan pastor sa Dumaguete City, Cornerstone Baptist Church. Nagahangyo kami og pag-ampo nga unta, hatagan kami sa Ginoo og luti dinhi aron makapatukod kami og simbahan
aron nga matiman pag-ayo kining mga karnero nga gihatag sa Dios dinhi kanamo. Pastor usab ko sa Baay City Fellowship Baptist Church dito sa Baay City, Negros Oriental. Og salamat nga kamo nagasunod nining atong programa. Hinaot nga matag adlaw sa diha nga kamo maka-observe, makakita og makapaminaw dinhi kanako ang Dios magadugang og level sa inyong maturity kay ang atong ginasulti pulong man sa Dios. Hinaot ang inyong adlaw karon mahimong malipayon og makahuluganon. Ang inyong pagpangalaga diha sa Ginoo mahimong mabinungahon. May God bless us all. Thank you.